Temporaryo nga gawas no ng Bisaya vlogger nga si Ronnie Swan o mas naila nga si Boy Tapang human nga nakapiyansa og 3,000 pesos sa korte sa pasangil nga paglapas sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Hingpit na nga nakagawas sa custodial facility sa Alcoy Police Station si Boy Tapang ning Huwebes sa hapon, Abril 3, 2025. Na-file na to gapon kining physical abuse, no. Tapos karon tuwa sila sa korte sa Argao kay nag-process sila para sa iyang bail. Nasikop si Swan ni adtong Martes sa tungang gabi, Abril 1. Human nga mireklamo ay ang usa ka tuig nga kapuyo sa kapulisan nga si alias Malu sa pagpanapat kaniya ni adtong Lunes, Marso 31. Nasuta sa kapulisan nga adunay bunog sa kilid sa tiyan ug sa abaga ang biktima. Sukwahi sa pamahayag sa suspect. Siyang ipa-medical, tapos makita man dito sa medical certificate niya nga nagud siya mga bunog. During sa pagmabdos sa niya, as per allegation ni Christina, gikuan sa din siya, gidapatan. Pero pag sinabi na ito, bali dito, pasa dito, wala. Kung nakita niyo ang asawa ko dito, wala kayong makikitang pasa sa mukha, sugat, wala kayong makikita. Base sa alegasyon ni Malu, nga dili kini ang unang higayon nga gidapatan siya ni Swan. Nagkanayo ng hepe sa Alcoy Police, Police Captain Jerry Magsayo, nga personal na niya nga nahinabi si Swan og miangkon kini nga gidapatan niya si Malu tungod sa kainit sa ilang argumento. Apan depensa niya nga wala tuyua ang pagpanapat. Ang magtiayon or even kanang mga live-in lang, dili gyud kuno malikayan nga which is tinuod ng pod nga mag-away, no. Pero ang iyang gihangyo nga wala gud niya matuyo ba. Naroon po yung mga panghitabo siguro nga og niya pa ni wala ni mapugniya yang kasuko kay tungod sa kuan po siya, gipubok po siya sa bayi. So matong na kuan gud niya, na dapatan gud niya. Asoy sab ni Swan sa My TV Cebu News Team nga nagsugod ang ilang lalis human iyang gisita ng iyang partner nga dili mag-vape. Depensa niya nga dili tinuod ang tanang alegasyon batok kaniya. Sukwahi sa iyang gitug-an sa hepe sa Alcoy Police sa pag-atubang sa media ni Boy Tapang. Pangangkon niya nga wala niya gitapatan ang iyang partner og normal lamang ang away sa relasyon. Away mag-partner lang, which is normal lang talaga sa partner. Napuno lang talaga sa galit yung partner ko. Kontrolado ng galit. And dahil sa galit niya, nagpa-report siya ng pulis. Yun nga lang, nung nag-okay kami, wala na nagawa kasi nga na-file na yung report sa pulis. So nung gusto niya i-atras, sabi ng pulis, hindi na pwede. So nagsisi siya kasi nga parang joke-joke lang sa kanya ba na i-report kita, vlogger ka eh. Sa pagkutlo niining balita, gibakwi na sa biktima ang iyahang reklamo batok sa suspect. Apan, tungod una nang napaubos sa inquest proceeding si Swan, magpadayon paghihapon ang kaso batok kaniya. Kini si John Clairon Matiliano alang sa My TV Cebu.